Karon mag-transfer na pud ko sa akong gumamela. Kaning tanong family gihapon ni sa gumamela. Ang iyang buwak red. Medyo cute pud ang iyang buwak. Kay luoy na kaihang kaang natipak rin taon sa kadugay. O karon akong gitangtangan sa mga namanggoy mga klase sa sagbot nga bukot-bukot ba. Medyo gahil ba kay tangtangon. Nya karon akong giklaro og plastada ang gamay yuta na sa sulod sa kaang. Kinanglang manggod nga insakto nga plastada, ma-center gid para nindot tan-awon. Depende na ninyo kung hotdan ba ninyo sa yuta or butangan og gamay yuta. Kay akong paagi manggod, binlan og gamay yuta. Sulod sa kaang. Ang paagi po sa uban kay buthapin na nila og plastic. Labi na ko ang klase sa kaang dagko kaayo og lungag. Kay may tabo manggod ko medyo dagko kaayo og lungag. Dayon walay hapin nga plastic. Dali ra kaayo manglusot or manglugsot ang yuta kada bubo. Muna ang pagi sa uban, hapin na nila og plastic binlan na gamay lungag para dili kayo mang lugsot ang mga yuta. Ako kay dili man kay kutig butang og plastic. Hap ko lang, butangan lang daan og yuta. Then karon, nagdugang na sad ko og yuta. Kaning klase sa yuta, medyo tambok ni kay gikan man ni sa dauban. Mao na nga medyo itom. Ninot unta og na ay tipasi kason hotdan pa kog tipasi kay nakaninot man gud pag naisagol tipasi. Ninot ang tubo sa tanom dayon dili dali mo gahi ang yuta. Dili dali mabantok. O ayun ana ra. I-center lang. O di ba nindot na kay tan-awon nga na-transfer na. Mas nindot unta kung mas dako pa ani nga kaang ang balhinan kay kani nga klase sa tanom manggod. Medyo mudako po ni siya. O di ba nindot na kay tan-awon nga nabalhin siya kay luoy na kay siya sa ihang karaan nga kaang kay tipak na nagtakili din taon siya. O gwapa na kay tan-awon o nga nabalhin na in taon. May nana ra, nya medyo batok-bantukon lang kilid.